itong mga ganun. Pagkaroon sa Baldi. Baldi Elementary School. Tempo. Okay. Saka tagaroon. Nasa mo. Stop. Okay. Tulog. Ano yung drum tour? Realis. Hindi mamanasan mo. Picky ang dalag. Ano siya? May lipstick. Pagdam. Si Bininchis. Bininchis. Ayun. Diretso lang. Ganti sa roll ko. Saka. Kat. Agay sakit reuma, perting sakit. Afiki. Ano itong second floor? Second floor. Babu. Siap. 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 Mana kwarto? First row. Ada sa 4x8. Hindi pun sa kwarto. Ito ha. Ito ko. Sa bintana, bro. Kaya nga bintana. Tapanik. Ito yung namin mga silingan. Firewall. Sa pwede yung may bintana. Kini at kuwanan sa sada. Bangsa Baldi. English light.
yata sa third floor. Ang ating third floor. Wala pa klarong hagdan. Kihoy, kihoy. Kami pa. Kailangan mag-ingat umakyat. Yeah. Yeah. Pwede mong balihin na din? Ha? Kina? Kawan? Ha? Hindi pa ito? Kaya, dili mo? Imon do yang bluer wa. Ha? Kulang tuig ng tuig. Init. Bulan, init na. Kaya wala. Tingnan wala. Kaya? Kaya lebih. Delikado yan. Tingnan na. Isi ka dia. Ha? Init. Ha? Gani na raw mo tingog? Dayo sa. Masing na kuha na, nasuyop anang kuha na. Ibutang mo ng balaso. Nasuyop ng kuha na ba? Nabikil. Natay wilingan eh. Puro na guba. Batrod. Ayun na batang no. Kaya mag-ana mag-file mag-ano. Dito na batang. Diyan sa ikon. Kaya mag palong-palong siya. Tuyok sa nya upalong. Sa guro sa extension. Kunon do ba ano? Andar mi sa 23. Siga. Tahu masih wala musika na. Tahu. Wala musika. Wala musika na. Pwede ano? Palong-palong no. Magpahiri ko na i-balin-balin ng kuwan. Extension no. Tingog na po siya. Kila. Bukan siya. Mo, na tuyok na. Palong-palong lagi. Unat sa bay yang palong. Pag-action yung pan, bagunat mo, palong. Ihugot na, ihugot. Luwag na rin, mo nang. Nice, screw. 60 kayo mo yan, bay, babagulin ko. Kaya kasang boss. Ha? Yun, palong-palong yun siya. Oo. Oo. Igbasi ka na sa extension lagi.
Ikuan daw. Kung nasa hindi ka man milyo. Pero na po ba? Yanda na po. Inay lagi. Bukalo yung duwer. So may mo building nga kuan? Sir building nga pakuan. Yo, kalimutan ba? Sentral niya. Sige. Tingnan dito. Kuan sa na to? Balin sa ning mga kuan daw. O sa mandar? Andar ko siya, lunger mo. Yung welding sa? Di mo welding? Kung di mo welding, ganun lang yung ano? Ikuan daw ng kuan daw. Ang wire ba? Gini. Oh. Di mo sa mo welding. Akin naman god, bago ni mo na i-off dire, ipag-off sa diya na bago na i-off dire. Dili na i-off, bago ni mo i-off dire. Unahon nag-off diya, bago dire. Bago dire. Oh. Kaya ang inyong style na, dili man yung gina-off, wala nyo gi-off dito. Yung isaksak. Bago. Wag yun. Iraw. Inay man. Hindi tuyo kong blower. Wala na tuyo kong blower. Tiga, Jo. Tiga. Oh, andar man. Andar. Kailan na, tali na wire. Yan na. Ikuan ba? Salamat kay. Ay, willing na. Di ka nang dyan ba? Tali na. Tayo wire na. La. Komandar? Om welding?